Unsa man? Manangin, punta ako mo ba mo? Antok sa birthday sa classmate. Kinsa man din ang birthday di ay. Imbita mo ko mo. Sa classmate agad katugod si Toto nga katugod si bike mga gidiri. Pagtarong la day ha, kasi may plano na kag. Sana plano na kang kasang bike. Sa Lovers in Paris lang. Si mama na inuuna-unaon sa mga siya. Day kay sayo pa kayo. Patong ko na inuuna-anak mo. Kras-kras namin kamay pero pwede rin ako type si Toto mo. Hala, ayaw kong labda. Panangan si Papa. A few inches later. Pa, ini si mama pa ba? Sa mga daw kong mananghid. Ano di ay? Saan ko di sala ni mo? Ah, grabe po. Sara dayon. Kuha na, birthday lang man ta gani ko kay. Imbita ko sa classmate. Gusto nga nag-birthday, babae o lalaki? Laki pa. Lalaki man di ay na. Ito, inom pa mulit to, sus. Ako, hindi ko ginaan na. Ano lang ito, babae ba? Paano naman kung inom? Matukan ko, inom ng tubig. Grabe po doy. Ay, basta, panangin na si mong mama. Kay, lisod kaya ako mag-desisyon. Ako kaya mayayawan si mama, balibi akong baba si mama, mag tangki di gira. Lisod tayo. Panangin si mama dito. Lisod kaya ako mag-desisyon. Parang si Papa. Kanina din siya doon, basit na ako pasapasahan. Kung dito pag sila mula, doon kasi mananghid sa kuha. Uy, day! Ang sama na naman ni mo mura makagipalukdog asin. Pero di man yung mabuta. Alam mo, babe, hindi mo ko natugtan. Sayang lang kita mulaan. Ano sa tingon si mama di ay, sa kwa ka man ang hijod. Sigurado siya ka. Saan lang ko ninyo ni Mama, grabe. Ganun siya, sa mga daw lagi ko mananghid. Tapos may po ka, sa iya ko mananghid. Kaya sa manay ko mananghid, di ay, silingan. Wala, sige. Gusto siya ka man to, sige. Basta yato lang sa kong ang address. Kanang kasi mga kauban mo. Kasi may lagi na ako na siya, ba't ano na siya skulahan pa? Basta walang siya inom ha. Promise, ay ko mo inom, balang natukan ko, di ko minom tubig. Kasi, uli mo, kuha na ka ha. Ako dyan mapatay si mama. Wala tawag mo. Ay, Mario! Tuman, Ano sultan mo ito ni mo? buang na sa kuha naman ka masuko. Nang iba siyang mata eh, mga giitad to sa kuha. Unya ako, kung mag-ugisan to, kasi mahasol, ikaw ako. Na, mauro na. Ano, lagi na ba? Ako naman daot na. Ay, bahala nyo ka dira. Sunduon mo to dito. Yan ba to ni mo? Babae ba na anak mo doy?